It is not over until it is over. Kaya gipadayag ni Cebu City Mayor Mike Rama. Pinaagi siyang legal team ay tungkol sa kasong nepotismo sa Anti-Graft Office. Sa mensahe gipadangat pinaagi ni Atty. Joselito Thomas Baena, gikompirmar niini nga nadawat na nila ang resolusyon sa Ombudsman pinaag, diin kasamtangan nilang gihikay ang motion for reconsideration. Andam na matud pa silang banggaon ang resolusyon o kompyansa silang makakuha o hustisya si Mayor Rama. Sa iyon ni nakitaan sa Ombudsman nga adunay probable cause alang sa pagtaral kang Rama nining mosunod nga mga kaso. 3 counts of violation of Section 3 sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kalabot kini sa kasong nepotism nga gifile batok ni Rama human matud pa gihire ang iyang asawa o duha ka igsoon siyang asawa isip casual employees sa City Hall. Ang reklamante nga nailang si Jonel sa sida nga nagdala sa ngalan nga Inday Susa Chongbian Osmeña ang miduso sa reklamo ngadto sa Ombudsman sa Quezon City niadtong Enero 24, 2023. Sa pikas bahin, gidugang usab sa legal team ni Rama nga modusog gihapon kini sa iyang Certificate of Candidacy. Din bugtong lang ang Ginoo lang kuno ang makapugong kaniya